presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hi! Hello mga kasama. Kinigapon ng inyong Kuya Joel Bense, kauban sa kong partner Randy Tayad. Mangumusta kaninyong tanan. O sa tarang mga kaigsunan mga kasama. Awhagong ko kamo nga mugamit yun sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated. Sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kujik Soap, SED Celebrity Beauty Soap o Gogon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama. Ang atong magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Ide. Kini gibotag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kagalaan, ang atong magtatampo si Ide. Kini ako problema bahay ni sa ako hinigugma nga akong gisaaran nga pakaslan. O gano'n na problema ako ani no. Inaniyon ako pagsugod ang mga pangitabo. Hey, Bedro, yogi ko may kanta ko ang gugmang gibati ko. Larga kay bati nang gikan. Para ni sa kong mahal ba. Ilarga. Kana, progido tada. Mo the best. Able do. Ang gugmang gibati ko sa batanon pa kita migamot sa panumduman ko bisan sa kadugay na ang kalimot way gahom sa pagpukaning tanan kay ang gugmang nga gibati ko mga kanimo lang. Unya kun daw maluoy na ikaw, ug nga dawaton mo ang gugma ko. Anha ko day hibaw inga di ay. Gihigugma mo ako. Sa kaman diha, oy, taod, oy. Ang imong gikanta-kanta diha, no? Ug imo pa nang gipangita og pangasawunon. Ha? Malipay unta me. Naipapa nimo ay. Gusto na kayong mukugos og bata nga iyang apo. Pero kay wama na, manok na lagi si kagkugos. Relax lang, good. Di na ito bahibong birahon ang panahon. Ato lang huwaton, good. Muabot lagi na. Ay, gano man yung huwaton pa man nga muabot man ka? Eh, mahimo man na, pero problema kayo mapantay budget. Ha? Sige ka lagi yung may budget. Unya sa scatter, pero may na kay budget. Indot ko kayo ba? Thrilling kayo ba? Paday. Kayo ba ni mong dukduk? Ay, kalma lagi taon, magod. Bida sa mama, eh. Di bitaw nakuntis. Kinsa, daling magbinyo taon. Di mo nakuntis. O, maminyo din kang dali-dali, bida. Dili mo na parang, ang minyo, dili na, dinali-dali. Awa kong katong nagminyo, dali-dali. O sa'y resulta, nagmahay na. Memday,
May. Di ba, Bay Pedro? Sulti. Bitaw ng salon. Sa, da. tingog ka man diha. Hilom da Pedro. Iya, piskot. Utrusa kang way ayo, wa Unsa kay ko- klaro. Nang salon, unsa goy ay klaro ang taon. Oh, kay naa di ay. Ha? Suma, pila na ka babae nga miatras nimo, kay wa kay klaro. Uy, Sila mo ay klaro ng salon. Ngano gutaom ako may way klaro. Angan. Lan man ko. Kisa may dili mo atras nimo. Ha? Ngay kisa may dili, nga naa naman ta kay babae nga imong gikapuyo sa inyo. Pero miatras kay nahadlok. Mahadlok ka unsa. Nahadlok nga mabiyudag dali. Ngano gutaon. Oh, ang nanugot taon. Ang imo bang giingnan nga ang imong sakit ko an cancer stage 11. Kisa may dili mahadlok ana. Ang uban diha stage 4 at kutob. Ha? Unya ikaw stage 11 pa ba nakakaimo? Ha? Imo mangilaron. ma, kuan ba, ma, kanang pasag dilis, karoon 16 siyang uyab, ningita pagilis siyang 15. Yay. Siya dito. Style na niya, ma. Style Style na niya. sa iyang mata. Oo. Nga nung naabot man ang stage 11 imong sakit, Pedro. Ang iyang uyab, ma, taga 7-Eleven, bra. Ay, ayaw. Ilibin man sila kabuok. Sa 11. 11 lang po. Akong mabay ba, ilibin sila kabuok. Awa. Ha? Mm. Unsa 11? 11 Babae sa ni mo? Pero meron akong kapuyo, ha? Maoman to'y nakapasakit na ako, stage 1. Ya kayo, naminyo ko ikaduha, na stage 2 ko. Ha? Unya to? Naabot na stage 11. Ang ilibin man sila kabuok. Ungot sa ito'y. Awa na unsasad mong ide sa Lord. Ha? Ay, hanggaw ng anak nimo. Murag nalimot man na siya sa iyang edad. Oh, kaya nga no masad ko nga pugson man mo nga magminyo ug dili pa siya gusto. Ay, gusto man niya. Ang problema, kay wa ko no sa budget. Na, araman di na. Adi, huwag to ni mo na sa budget. Naunsa ka ba ya? Agwantahan lang god. Makaapura lagi kita. Ay, makalagot man gunang anak nimo. Ha? Naong rin na ninguha, anak. Wala tayo mahims, anak sa Lord. O gusto pagod unya niya, no? Gusto pagod siya, maningkamot siya. Ang kanahan, nagsige na malangog kanta-kanta. Iya pa bangkuan, iya pa nagipaningkamot, pagpangita. Kanang iyang pagkanta-kanta, gipangita pa na niya kuan, makaapo siya. Total, tabangan man nato siya. Dili man nato siya pasagdan anang kuan kung magminyo na siya, kung maningkamot lang siya. Unya, naasa di ay kay ikatampo. Ikaw, wa di ay. Ako na. Asa ka man kuno kwarta sa Lord? Ay, sus. Naidagang yuta, the scaled, pamaligya, tana. Hilom ni Hawe. O kay ngano? Ha? Kay ngano ban? Dili na mahalin. Mahalin bitaw. Unya, atuwa aday kuno na. Ha? Dili din na ato? Hilom ni Hawe. Gahal-hal ka man lang. Asa kay do? Mama, sa Osborne, manin mo yung ako ang taon. So, Ido, kadang congressman Ido. Aday. Ay, Isa man? mamisita ko, ma. Ay, mamisita ka? Ha? Oo, Wa ka mamisita. mauawan ng imong gisulob? Dili ka mauawan na? Ang anong buwa man, ma? Awa malagi, anak ko ilay sinina para lakaw. Kanina man lang, biyo, saon lang ani. Bibi, hubua. Hubua sa nakadiyot, kaya ako nang labhan. Ha? Ha? Nayo? Basig, Hubua na. ay, mama, basig, unya pa kumugikan ba, no? Basig, madugay pa na ba? Ay, ako'y bahala. Be. Na. Ihatag na natin mo sinina. Darang imong sinina o nga akong gilabhan.
Nalapamisita na dito. Wow! Pumuputi-puti-tap na yun ang Pasko sa puti na kung sinina ma. Oh, unsa man di ay. Sa tabang ka na sa Surf Cherry Blossom Powder. Instant mo paputi o paspas pa. As in, fast as 2 minutes. Ha? Instant puti na at instant bango pa. Wow, murag! Bago akong sinina mo! Salamat ma! Salamat sa Surf. Simpleng butang lang ang akong gibuhat na. Unta makahatag nagkahayag ni mo. Labi na kay nagsingabot ng Pasko o hapit na sad ang kasal ni mo. Ha! Ay kabalaka ma. Daghan ba tag Pasko nga sa ulogon? Kauban sa imo mga apo. Ug ingnon po na ako sa bilin nga dapat Surf powder ang gamitin niya. Aron pumuputi-puti tap ang mga sinina sa among pamilya pohon. Yes, anak. O siguradong mamahimong wais mamusab ang imong asawa. Ma, ato na ko ha? O, sige anak. Ha? Kumbate lang yun ha. Kung dili mada sa santong dasalan, hala, daanin mo sa santong paspasan. Usap na sa itong paspasan ma. Kuan ba? Paspasan ba? Ha? Gamitin fast forward. Bungot ito'y. Uy, milagro ni pakita ka na ako. Day, pasensya na taon ka. Aning mga few days taon. Busy ka ikaw taon ang tumahigayon. Ay nalang ta, Eddie, uy. Murag miyembro sa tingali kas mga boteros, buritonos. Sobra. Mga tao scientific. Scientific na Scientific name na. Butbuton, buriton. Usa ka na nila. Dili sa taon kayo na taon nila, oy. O dili pa. Nganong karon naman ka ni pakita na ako, be. Umanggali ka mo chat, o asa na ka? Mura ko buang nagsigiguwat-huwati mo. Ingon baya ka nga, imo kong kuhaon pirmi sa akong gitabahuan. Unya dito, wa ka mo pakita na ako. Butbuton, tikas tanan. Chatan ka, di ka mo reply. Tawagan ka, di ka mo tubag. Usahay, di ka mo kontak. Ay, unsa gid ay ka, Edi, ha? Tanghaga ka magid kaayo. Ay, dili lagi day taon. Nari problema gamay. Problemang gamay. Sika lang yung problemang gamay. Wag na mo dako imong problema. Sa taon, bida ni mo nilya. Day, mahal kaayo, tika. O gusto na gali ko mga asawa ni mo? Yang ano na unta man na. Di ko papuntahon ko budget ako na para sa kasal lagi taon na to. Saan na ako ni mo? Bot-bot. Oh, butbuto sa dili lagi ng butbut. Aw, burit. Sa taon kanilya, oy. Ay na lang ta, Edi, oy. Kung gusto gid unta ka mga asawa nako kani adto ra. Pero karon, radyo kag magician. Now you see, now you don't. Oh, dinis Bulgara. Mao gyud, pareha mo. Bida, day. Aron yung kamto nga seryoso ko. No? Karon dayon. Kuyo ko sinyo, habi. Paila-ila ko si mga mahan. Magkikatubang ko niya. Makikatubang ka? Ha, di ka kamukakak. Inikakita na sa akong amahan. Tingalig mo kakak ka. Pupabaya ka makaila kung unsa nga akong amahan. Isa kinsa pa na siya taon nilya. Ako na tubangon. Tungod alang ni mo. Bisan og magkahulugan na sa akong kamatayon. Tubangon ko na siya. Para lang ako ipamatuod ni mo. Tinuod akong gugma diya ni mo. Mo ba? Bantay ha? Sige, kuyog taron. Tana, dali na. Ha? Karon mo ato ta sinyo, day? Ay, dili. Kadlo ka no? Kadlo ko taon. Porbida, tana. Dali ko sinugayan pa mo na to. Dali na. Ay, ayaw ko biraha. Ay, paglingilangayan, tuot ng papan mo. Dali na. Dili lagi. Kasi dili lagi. Ikaw din hadlok, no? Wa ko mahadlok. O ano may makadili lagi? Ingon ko dili lagi. Di ta diha mo agi kay dili na mo agianan diha. Kung sa ito eh. Dad, ako bisita si Eddie. Palingkuran ang bisita ni mo. Lingkod di. Salamat. Igabi ka magado. Giubo ka. Awa, sir. Gilok lang ko tutunlan. Ikaw mo'y uyab sa kong anak. Yes, sir. Oo, sir. Sana, nagkuha sa pistola. Ginoo ko. Naibaw ka do. Kining armas biyan ako. Bag-o pa ni. Kausapan ni Buto, ha? Kausapan ni nagapusel, pero wa lang maigo. Ha? Kaniyan to, may nanguyab sa kong anak. Usang ka turko. Kurtahan. Ug kay amahan man ko siyang uyab. Isaaran ko niya, hatagan ko niya 1 million. Ano kayo 1 million ay? Pero bisan o kitagaan ko niya 1 million.
Pinaglagot ko. Akong gipusil. Nabaw kag nga nung akong gipusil? Wala ba, sir? Akong gipusil, tungod kay naglagot ko, nga gitagaan ko niya 1 million. Oo, anong maglagot man ka, sir, nga? Ang uban galim, lipay mo ng 1 million. Ikaw malipay. O kinsa may hindi maglagot na. Nga ang 1 million niya nga iyang gisaan nga ihatag na ko. Gidata-data mas kagwan. Ha? Hanggaw turkuha. Giadlaw-adlaw mo kong 20 pesos. Aha. Kano sa bagan ako mahimong 1 million na makuha na no? Mao nga, tungod sa akong kalagot, gipos sila ko. Bang! Okay. Swerte wa maigo. Kiyawan ako eh. Mga pasalamat siya. Kay di pa kay ko hanitin ng mugamit og armas. Nindot lagi kag pistola, sir, no? Nindot to? Oh, proteksyon ni sa akong kaugalingon ug sa akong anak. May lisensya na, sir? Ay, wag ko ipakya ng lisensya. Ang ako nga doon ako'y magamit kung gikinahanglan. Sir, kung ano ko, delikado kay nang magdakag lisensya niya way permit. Ay, ito sa magdakag pistola nga way lisensya. O ka na bang permit to carry ba? O, sa unsa pa na diha? Wag ko magkinahanglan na do. Ha? Way lisensya ning ako. Kay proteksyon ni sa akong anak. Ikaw, saan ka? Magkapanalipod ka sa akong anak. Ha? Ug unsay may mahitabo? Sa may trabaho nimo? Police ko, sir. Ha? Gahapon, daghan kay ko gidakop ng mga tao nga dunay armas nga way lisensya. Kanay sakto! Kanay sakto! Angay gid ka sa akong anak do. Puro kang si Anhing Tigili Dilma. Mag-istorya mong mayo, ha? Ay kaigog! Kung gusto ka, ani katog? Nahigdana na ato katog sa akong kwarto. Dako mo tong katre, ha? King size mo to. Diba, nakakauna ka? Hoy! Nila, pakananin bisita ni mo na. Kay luspa na kayo. Hawa pa tayo linigawon. Pakanan, eh! Tinood ka, pulis ka, ha? Hindi, asit ako. Pero apply ko pagka-polis. Luwa taon ko sa kumbakir. May sa kamo diskarte da. Nahadlog si daddy. Pero, hoy, nisaad ka na akong imo kong pakastan, ha? Dili pa kayo na madayon, Eddie. Ano lang yung pagdahom nga makig-ulit ako nimo. Makigbuwag na gid ko nimo. Karong Disyembre ang gusto na ako magpakasalta. Pero, double celebration, ha? Dapa Masko ba? Pero siguro agad, ha? Di na gina mapalpak. Mapalpak pa ganit na o di na sa madayon ng kasala ay nagid pakita pa nako kay makigbuwag na ko nimo. Di lagi day, promise na ako. Bisan no siya may tabo. Mahayos kong tabang ni Sir Aldo ng Galbot. Matabang mo to. Barkada mo na sila sa Joel Bensi. Matabang to. Madayo lagi ng kasal na to. Makatigong na ko anong mga pitsaday. Klaro na kayo na. Ako nang isa mo. Dili ko gusto mo badsyat akong hinigog mga taon. Mga ako sa gisayaran nga anang mga pitsahas Disyembre. Mapakasal mi by hook or by crook. Unya, sa diyang misod ang buwan sa Disyembre, og numeron lang sa adlaw nga amo gipaabot para sa among kasal, wa ko magdahom nga. Ide! Pagdali si Papa ni mo, Ide! Oy, smooth sa mama. Muragin lang man. Adun ako. Ano sa ka? Ide, si Papa ni mo. Ano lagi na sa mas Papa? Wala maglihok. Akong gipukaw. Di man gyud mo mata. Unya, akong gikuan, paminaw ang iyang heart. Wa man jud mo tigidig, oy. Patay na magidig mo, ama. Giorong si Papa! Mao ni ako problema ron kay kwarta taong giandam na ako para sa mong kasal. Nagamit ang kuslubong taong papa unya habit ra ba taon na mong kasal. Saon man ako? Mura di gyud dayon na mong kasal ni. Kayo ano mo koy kwarta? Sa may akong buhaton ni saan ra ba ko nila ang pakasal bi Disyembre? Unya siya sad ni saan ga og di ba dayon na mong kasal? Makigbuwag siya nako. Usa may akong buhaton taon na ni. Usa man kong kamoy pasultion. Idi.
Mga adlaw sa tanan. Good morning. Sa tanan na itong mga kaigsunan. Dong, good morning ba, Debe? Good morning sa barangay Baliwagan, Balanban, Maygalan, ni Nanik Navarro, o ni Dave Jones, Bawi, o Geraldine Sunga, o ni Joyce Aradoke. Matabilib ba, gina ko. Naghana ni mo barkada, gina ko. Mudagan ka kung siya das lutupan. No, daog yun ka. Mura kang si kung siya Arnold Galisti, automatic. Number 1 si Arnold, no? Number 1? Number 1. Oh, salamat. Magsunod na sana sa sikon, kanang Cabrera. Ah, Nagiging Cabrera ba? mura siya na siyang si Kuya Nick Pipito, number 1 sa pagkakutsihal sa Toledo City. Basta Toledo, Kuya Nick Pipito, yun na. Nya doon GR Pipito, nya sa iyang mga anak si Deshen po sa Bromwich Pits. Good morning na itong tanan diha. Sa tanan mga tao po di Deshen, good morning. O nya sa tanan po na itong makaigsunan, salamat kayo, Bam. Good morning, di ba, Bam? Ate Jen, good morning. Good morning sa ato ang avid listener kayo, Kuya Alan, nga kusog kay mo inom sa Don Pepe Dark Chocolate. Aha. Si Tonyo Sonia Mayol diha sa Talamban, Kuya Alan, kusog kay maminom sa ato ang mga drama. Thank you kaayo niya. Para sa mga bata, ayaw gyud mo og palta og inom sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy ang mga bata. Nya ugom-ugom sa daya mo ni Emma. OBM special niya palit mo kay lami ang Tasty Fish Cracker ug ang Paulitos Macaroni Crunch. Okay, thank you kaya Ate Jinjin. O nya, labi na gyud diha sa atong mga bata nga na dinhi sa siyudad Sugbo bisag asa dapitas Kabisayan ug Mindanao. Kadungog man gyud mo. Ang mo gyud mong awhagon nga inom gyud tag Don Pepe Tablia mga bata kay kondisyon kay tanan nindot ang atong pangutok kay taas ang energy. Happy gyud ka sama sa Happy Bird. Wadlo na kulong tabuno kong baktan nga ma-happy gyud ka diha kay sulbad ang crazy diha sa bawang tindahan nya duna bagi donuts are us kilid sa Happy Mart baktan og duna po donuts are us at bang sa country mall dris may balaat Talamban o Banilad na dira na donuts are us diha duol mo dito kay lami kinatong donuts are us unya sa mga tao ni former Kapitan Jun Ramos salamat kayo kap imong mga tao imong gipainom pud sa ato ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang Sed Panyawan Coffee Mix. Thank you kayo sa tanang mga tao kinahanglan mo inom gitag kung butrabaho ta mo inom gitag kaping matapang nga kaya kang ipaglaban kay kondisyon kay kaanang ato ang Sed Panyawan Coffee Mix. Nindot kay itong bamati sa itong pagtrabaho nindot kayo ang padington tag maayo why kakapoy atong bation sa ato ang Sed Panyawan Coffee Mix. Okay, Ate Pres? Okay, ang atong seder kadlawa. Ang atong sinder Ate Pres, si Dodong, kisa to pa nga na to, Dong, atong sinder, ganina. Dodong Idi. Si Dodong Idi, Ate Pres, luoy kay siya kay siyang asawa, nanguyab na siya gipanguyaban Ate Pres. Karon kay panguyaban yang uyab gustong lagi taon siya may agresibo kay pakasal. Karon ingon yang yang uyab nga bantay nga kuan ana. Sige magtigom ko dai kay karon Disyembre pakasal na ta. Mo yang saad siyang uyab. Pag Disyembre Ate Pres saon man nga iyang mga saad murag nadulo man Ate Pres kay namatay man iyang amahan. Namatay iyang amahan, ang kwartang iyang gitigom nga para sa iyaha taong kasalta na gasto niya. Nya niingon ra ba iyang uyab o di ta madayon karong Disyembre makigbuwag ko nimo. Unsaon nam lang ani Ate Pres. Mao di ang problema. Unsaon lang kuno niya. Ate Pres, unsa kuno iyang buhaton? Para nako dong pasabta lang na imuha. Oo, nga dili pa. Uyab nga, unsaon nga kita magyud ka namatay man akong papa. Unsaon na to Yang anak. ana lang na, mga next year ba. Bisag ari lang sa Pit Senior dong karong kuan kana January. By January may na kay Pit Senior nya nindot sa kay atol pod sa fiesta sa atuang gamayng Hesus Pit Senior. Thank you kayo. Salamat Ginoong Pit Senior, Ginoong Hesus. Salamat kayo. Kana na lang mga kuan sa January na lang, di ba Ate Pres? Mas mayo pa. Para makatigil kay abunda ba? Abunda. Di ba? Naam kay trabaho, loan lang. Pwede rin sa kamulon good para sa imong kasal. Di ba, Bam? Is ba? Us ba? Kung ari ka din sa Ecclesiastes 3, versikulo 3. Ang tanan nga mahitabo din sa kalibutan, mahitabo sa panahon nga gitakda sa Dios alang niini. May panahon sa pagpatay ug panahon sa pag-ayo.
may panahon sa pagkatao o panahon sa pagkamatay. Kani akong gibasa tungod kay nagistugot may kamatayon. Kaning inya ang pangutana hinuon sa yang sender nga kung dili madayon ang kasal makigbuwag. Oh, buwagan siya. Buwagan lagi ta. Karon. Saon lang ani. Karon, kung ang tao or babae nga tinuod nga higugma kanimo, makasabot siya sa kasitwasyon. Makasabot siya sa kahimtang kung tinuod. Kay kung para nako, ako'y pangasaunon. Yang akong pamanunon, namatay ang iyang papa. Matay. Problemado siya, namatay ang papa, wa na'y kwarta, niya ako makigbulag ko niya. Sa ato pa, ako ray gustong malipay. Mao. Siya di siya gusto ang iyang papanunon, di malipay kinang puno problema, namatay pa, notan pagkwarta, niya gusto, dili, makasabot ang babae or ang binuhat kung unsa ang mga kasakit o mga kalipay sa iyahang hinigugma. Makasabot siya. Doon naman sa'y kasal nga way bayad. Oo. Oo. Abisan si Konsyal Jewel Punsibam dito sa Cebu nga, doon na sila yung mga kasal nga way bayad. Mas wedding Kana bang siya. mas wedding? Oh. Nga si Konsyal ba o pa mo kuan sa mga sakyanan dito, asa ni ihatod ang mga kaslunon, okay na, way problema. Kana. Anak na lang dong. Kuha na siya, kanang mahimo nga gisponsoran ng konsyal. Pero simbahan mismo, doon na sila kalihukan once a year nga wala gyoy bayad. Mas wedding. Sa ako nang gingon, ang imong hinigug mga babae nga makigbuwag, paminawa ko no iyang simbaha ang iyang gibati. Dahil niya ako sa kalisdanan, niya ako sa kagulanan, niya ako sa soliran. Namatay akong papa, namatay ang akong pangandoy, nahorot akong kwarta, usa man ito ani. Kaya dagan mang kanang nahitabuglet nga namatay, nadayon jud ang kasal. Nadayon jud ang kasal kay Nabi daw inana ba namatay. Nadayon ang kasal, gidungan sa lubong, kasal sila. Kasal. Ya, lain kay nagkatawa ang uban-uban nagsilat. pero paminaw sa gulyat, pananglitan og kanang happy dahil ang kasal. Sa ato pa nakabayad na siguro sila sa pagparehistro sa simbahan o sa munisipyo. Magparehistro na pa sila. Kay Disimbre pa ba parehistro niya magpatawag ina naman na ba? Tawag, rehistro tanan. Tanan. Niya. Bao lagi, ang iyat ang gastuhon nga kwarta na gamit pagkamatay siyang papa. Ang akong final yun ani, Sir Ede, explicare imong hinigug mga maunay niya sa tabo. Pananglitan og dili siya mo uyo nimo og magkigbulag sa nimo. Sagdahi kay ngano dili man tinuod ng gugma yang gibati. Mao na, may siya rin nagsaya. Dili na tanong gugma yang gibati. Oy, kay dalion siya masawa. gusto siya magpagwapag yun siya. Perting lima siyang sanina iyang bridal gown perting lamia. Yang bara galisod ginhawa kay bagong namat yan yung pay kwarta, tagaliog pang utang. Pabitan og mga perting bunggas kasal. Ni kumas kasal mag-away perting ko adik utang. Utang. Baliga na juta ng uban. Di, na, ya, maglalis, kinsay mo bayad, nga bana ba, o asawa, pati ko sa utang. Yang nga, pati bunggas kasal, bunggas hikay, dagang nga hubog, gaaway pa, nagdinugabay pang uban. Ya, ako magbayad ko sa utang, oray. Hindi ka tulong namatay yung baylan. Munggo namatay ako. Ang namatay lagi ko na ba yung bayaran? Baylan mo kay Saan mo anak, be? Sa ako naging lagi, obserbahi, ug tinuod ba na gugma kanimong uyab. Kay kung tinuod ang gugma yang gibati, ang iyang kalipay ug ang imong kalipay mag-uyon. Kung malipayon ka, malipay niya. Apan kung magsubukan niya siya rin malipay, dili na tinuod ang gugma eh. Dili tinuod gugma. Dili tinuod gugma. Pero imo pala doon si Julius. Pero murti. Wala, gastuan. Pero tinuod siguro na ba, oy kay magpakasal man. Di may di tinuod. Ang gusto lagi sa babae nga makasal na sila. Mao gina. O yan, sama niya, ano man yun sa makigbuhog, di madayon. Pero imo na istoryahan, kay makigbuhag, o di ba dayon nilang kasal, kay excited sa kay babae nga makasal sila. Istoryahin na lang na, dong, ang iyong asawa. Mo na kung kingon lagi. Istoryahin lang. Istoryahin. Ihungong idong, kaya padulong igmay na. Ang ako nabati, amo itong tinuod ba? Manuan.
akong giingnan nga, kanus amo magpakasal. Ah. Ang sabot, way kasal mo, way kasal-kasal, way usok kasal-kasal. Mo iyang tubag. Uy. Naikog makasal ako, no? Ah! Salamat mo na natin tulungan, no? Kung ako ang pasultihon.